Sa Isabela City sa Basilan, usa ka bangka ang nasunog sa dagat sa Lampinigan Island. Samtang halos 200 ka balay luyo sa BJMP ang nangaugdaw. Ani ang report ni Cyril Chavez. Mao kini ang pag-ulbos sa kalayo diyang nasunog ang usa ka bangka sa dagat sa Lampinigan Island sa Isabela City, Basilan, pasado alas 2 Martes sa kadlawon. Sa investigasyon, padulong sa Bungaw Tawi-Tawi ang bangka nga dunay kargang materyales o groceries. Gilayong rescue sa otoridad ang 15 ka mga pasahero ug walay naangol atol sa sunog. Electrical short circuit ang gitudlong hinungdan sa sunog nga midanyo sa ganaa sa 13.5 million pesos nga kantidad sa kaptangan. Buntag niadtong Sabado, diyang madawat sa kabumbiruhan sa Isabela City sa Basilan ang tawag gikan sa Bureau of Jail Management and Penology nga nasunog ang kabalayan luyo sa pasilidad. Palisuray ang pagpakgang sa kalayo kay gama sa kahoy ang sagad sa mga balay ug ganaakilid sa pantalan kung asa kusog ang hangin. Sa record sa Isabela City LGU, 49 kabalay sa Zone 1 Barangay Campurna ug 142 kabalay sa Barangay Port Area ang naugdaw. Sumala sa BFP Isabela City, faulty electrical wiring ang hinungdan sa sunog nga miabot sa first alarm ug nadeklarang fire out human sa halos 3 ka oras. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.